Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Sa ato pa, importante gid kaayo nimo si Ronel. Gusto lang ko makasiguro kung maluwas ba siya sa operasyon. Ikaw ba ang inahan sa anak ni Ronel? Ikaw ba? Tana, mamiya na ta din eh. Ngano mag-apong man ka din eh? Love. Kumusta ang gioperahan? Saman, natagbaw ka na? Love, Tungod sa sobra nimong kahingawa sa kahimtang nitong tawhana. Wala nimo baliha ang pagpakauaw nga gibuhat sa iyang inahan nimo? mayuntang magpadayon ang maayong kondisyon ni Ronel. Si Ronel ang naghihapon ang naa sa mong una-una. Love. Oh. Nganong imo mang gihunong ang auto? Mamauli naman ka ta. Nahiubos kay ko nimo. Unsa may mong gikahiubsan? Love kito nimong tawhana, no? Nganong sige magkapangutana, ana? Nganon dili man. Imo lang kong gibiyaan ang atong anak tungod lang ni atong Ronel. Ngano? Tungod kay nahingawa kasi ang kahimtang? Dili ka gustong mamatay tong tawhana? Amahan siya sa akong anak. Ako mao'y amahan ni Laki ug way labot ka tong Ronel. Nakadungog ka ba nako? Tingali. Gituyo sa tuwa sa taas nga may tabo kini kang Ronel. Aron ipamatuod na ako nga importante gyud ay ang iyang amahan. Sa ato pa, importante gyud nimo si Ronel. Nasayod ka na sa tubag sa imong pangutana. Dili ba kaingnan ka man ako? Nga gusto lang kong masiguro nga luwas sa operasyon si Ronel. O kay luwas, niami uban ko nimo sa pagpauli. Pero kontra gusto. Kontra gusto man, pero ikaw paghihapon ang gihatagan ko sa akong panahon. May mo bang mamauli na ta? Ang bata mo gyud akong giunahuna agud. Paandara na ang auto aron makauli na ta. Nganong isod pa mag-ICU si Ronel. Grabe magyud ay ang iyang kahimtang. Kinahanglan isuod siya sa ICU, ma'am. Aron, mamonitor gud ang iyang kahimtang. Delikado pa si Ronel. Labi na gud kay mayong pagka-damage ang iyang vocal cord. Dili na siya makasulti. Wa man hinuon maniguro ang doktor ana, ma'am. Pero kinahanglan gud siyang mamonitor. Mauman ko no'y mi-opera niya ang doktor nga nahimo niyang boss sa klinika. Si Dr. Medina. Oh, maayo hinuon. Kining, ma'am, di na ko magdugay, ha? Mubalik pa ko sa kong opisina. Daghan kayong salamat nimo ha. Mm. Kinsa ganito ibungan? Jack Gabuya, ma'am. Anak, kumusta naman si Ronel? Didiretso siya sa ICU, ma. ICU? Oh, grabe di ay ang iyang kahimtang. Ambot, ma. Basta kontento na ko nga luwas siya gikan sa operasyon. Og ang musunod niyang mga pakigbugno sa kamatayon. Ambot lang. Ako baka ning masundan. Wa magduda si Alma. Nga ingon man ni Ana ang imong concern kang Ronel. Nalain siya. Pero ako siyang gipasabot nga sakitan sab ko. Kay si Ronel mao nga amahan sa akong anak. Mausad. Wa ba magsakit ang bata, ma? Wa man hinuon.
Mohilak lang ka ng gutomon o baka mabasa ang iyang diaper. Pagkahuman, matugra man sad. Imong nakita si Ronel na? Wa lagi. Pero didto ang iyang inahan. Inahan ni Ronel? Oo, iya gani gyud kong giduol. Pagkasayod niya sa akungan. Marag kantalita siyang may paybaw namo nga ang gipatuon nilang Nobi. Usa ka itoy. Unsa? Si Ronel ba hinungdan sa imong paginuktok? Naminggar ka ba? Igor ako ng utana. Nahibaw ko. Nagduda ka. Ambot pasab. Wa ko makapugong sa akong kahigwaos. Sadyang nasayran ko nga nadisgrasya si Ronel. Natural man tingali nga mubati sa kogahadlok. Nganong mahadlo ka man? Dili ba? May pasalig bang kunimo nga ni Arami si Lucky? Miadto gyud si Ronel sa akong opisina. Kung may adto man siya, dili to among sinaputan. Nakalitan gani ko sa diyang imo kong gisultihan, ana. Iyang gipamatuod na ako nga may tinguha gyud siyang pakaslan ka. Aron magdako si Lucky nga normal. Nga dunay amahan. Dunay inahan. Kaya na ko gipasabot, ana. Pero wa ko maminaw niya. What if madaka gyud? Huwag ka mo salig sa akong gisaad nimo. Nga dili ko mubiya nimo tungod sa dako nimong natapang nako. Ah, so sa ato pa, kaikog rin nagpugong nimo. Aron dili ko nimo biyaan. So wa ka mo tuo sa akong gipasalig nimo. Gugma ang gikinahanglan ko nimo. Ug dili kaikog. Ah. Una pagpahilom si Lucky. Dong, ipagsikigilag. Muhilak man sad si mama. Doon na ba yaro'y gipasan ng problema si mama nga mahimong makahurot sa iyang mga lupa. Nung nagsige maghilak ang bata, Ay, ampot. Mukalit man lang ni siya gilag. Ma, igunit sa ako ni Lucky, pi. ang bebe. Asa man di ay ka. Doon na lang ko ikuhaon. Kadihot ra ko. Sige. Ako lang pakatulgo ng akong apo. Unsa man ni? Kining maong bank book. Mao ang sekreto na akong account. Niya din niya ang 5 million pesos. Ha? Nganong imo man gihatag nako? Imo man eh. Dili ko gusto nga tungod ining kwartaha. Magtanom kag pagduda na ako. Love, Niya sa bag authorization. Paghatag nimo katungod aron ma-withdraw ang 5 million pesos. dili ko modawat ana. Ug niya ang sobra sa kwarta nga imong gibilin nako. Hangtod na ang lain akong bank account. Hinipusan ko na sa akong sweldo. Ingon man sa imong kihatag nako. Ngano man ni? Aron magmalinaw na ang akong tanlag. Imo na na. Imo ganingan ang gibutang nako sa cheque. Busa kuhaan nagbalik. Dili ko na kinikuha og balik. Mayo na. Kung magkinaon sa man gyud ang atong pagpuyo, makasukol nako sa mga tawo nga muyubit unya nako. Dili ko modawat ana. Dili na sabna nako ibalik sa akong gitaguan. Kung magkinaon sa man, wala ko'y lingiyon pang sudya gikan sa mga tawo nga nagtuo nga kwarta ra gyud nimo ang akong giapas. Okay. Okay. Sorry. Sorry kung unsa may ako nasulti nimo. Ayaw na ko kasuko na ko, good. Mahal ta kaayo ka og si Lucky. Kamura gyud ang importante sa akong kinabuhi. May pag-imo na nadawato ng akong gipanguli nimo. Aron magmalinaw ng akong huna-huna. Oh. Atuon na ako si Lucky. Love, kaniyot lang! Love! Ma'am, kumusta si Ronel? Oh, may balik lagi ka. Oh,
Doon na lang ko ipangutana sa driver ni Ronil. Niya ba siya? May gipapalit pa kong tambal nga wa dinhi sa ospital. Unsa may imong toyo kang Tsukoy? Kuan. Ang auto ba? Kadtong nabangga, Mao na, ma'am. Hain man ron. gikuha pa man sa mga pulis. Tuwa sa ilang shop. Labing maayo, ma'am. Ngano man, Aron masusigid pag-ayo kung wabay kakulian ang auto ni Ronil. Tingali, may daot. O maoy nakaingon sa iyang pagkadisgrasya. kadtong nobi mo'y nakaingon sa kahimtang karon ni Ronel. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!